Ug nga samtang busy nga mo mga silingan sa pag-prepare para sa ilang handa karong Pasko mga guys, ako sa diri busy sad ko sa pag-iwag ani ako mga bunay diri kay daghan kaayo wala na piso guys. Maayong adlaw na sab kanyong tanan diha guys. Merry Christmas ug advance Happy New Year. Karon daing gabi guys. Kay kabantay ko sa akong mga ugang diri guys. Pila na ka semana gi ka naglulum pero wala pagod sila nagpiso guys. So akong gisuli ang iyang mga bunay ug nagkaimbrayo na ba. Akong ipang ispatan kay maklaro man na siya guys. So daghan gyud sa mga itlog sa akong mga manok Bisaya diri nga ugang guys nga wala gyud sila magpiso. Mao tong akong gipanguha kay kontra sa mga baho sila tanan guys, di magamitan. So samtang di pa kay sila baho or samtang dili pa gyud sila bangog, ato ni silang panguhaon para malapuan og nga atong makaon guys. Ang tawag dai guys mga bunay nga ingon ani nga wala mapiso diri sa amo ang lugar guys kay gitawag ni siya og mga binugok. Nindot sila puan guys tapos ituslog suoy ning bakaluto na. So kana diha guys, bali katulo na nga pugaran akong gisusyo nya nga daghan na gyud kong nakakuha kay kasagaran gyud sa mga ugang diri wala gyud mapiso tanan nila mga itlog matud pa sa akong gipangutana nga mga medyo may edad na depende ko na sa panahon or basin ko no sa linog nga nahitabo guys maong wala mapiso ang mga itlog. Pero siguro guys tungod sa siguro sa kabutang sa pugaran kay wala man ni siya flat dili tukay ang kalumlom sa mga manok plus nangabasa ni sila sa ulan kay ulan ra ba diri sa among lugar guys. Sagunson ang ulan tapos ang ilang mga pugaran medyo daano na nilapos yun ang tubig inig mo ulan so maunang medyo basa gid sila. Siguro sa mga hinungdan nga nang wala ni mapiso tungod kay basa sad ang ilang mga bunay. Daghan-daghan kog nakuha diha ang mga binugok nga bunay guys nga handom lang ta nga dili gyud na siya mga baho tanan ug nga do na tay makaon na siya guys kay kasagaran man guys diri sa mga binugok guys. Labi nagmadugay naglumlom sa mga manok medyo mabang-og sa madugay guys. Pero pasalamat na lami guys ni among nakuha og nga nalpoan nga mga binugok kay pipila ra gyud ang bag-og kasagaran gyud ani guys makaon pa nindot pa kanon ba. Ug nga sadang naluto na gani among gilapuan nga bunay guys. Gipanawag ko na ni akong kaubanan diri sa balay para nga tabangan na ni namo kaon diri pero tanggalan gyud mga panit guys kay wala ba nako mahugasi ganina. Ug nga gipatagaan sa daay nako nga akong gisuon nga among silingan diri guys kay daghan-daghan ra man nga gilapuan ang mga bunay. So mao tong nagkinatawanin na lang midha kay medyo kinirabang bunay humanimog panit guys labi nag moalimwag iyang bahaw mara gyud siya bahaw utot pero lami man sa kanon hinoon. Daghang salamat ay guys inyong pagtan-aw ni akong video hinaot unta sa wala pa maka-follow mo follow diha ug sang mga wala pa naka-subscribe pa-subscribe sa diha. Daghan salamat ninyo diha guys. Merry Christmas ug advance Happy New Year. God bless.